Davao City. Life is here. Mga bata, nagkita na usab kita. Nakahinumdum pa ba mo sa akong ngalan? Ako si Teacher Ninya, ang inyong makauban, karong si Manaha. Hinaot nga anaa pa mo sa maayong kahimtang karon. Malipayon, ug andam na nga makaton. Andam na ba mo? Andam na. Nakahinumdum pa ba mo sa atong nakatunan kaniadtong niaging si Mana? Atong sulayan. Isulti ang ngalan sa lugar sa komunidad nga akong ihulagway. Una, diri ginapreso ang mga kawatan ug dautan nga tawo sa atong komunidad. Tama! Istasyon sa pulisya. Ikaduha, diri ta makakak-on nga musulat, mubasa ug muihap. Diri usab kita makakad-on og sakto nga pamatasan. Tama! Eskwelahan. Ikatulo, diri ta mga ligo ug maglangoy-langoy. Mamahimo usab kita nga magdula dire. Tama! Dagat. Ug ang ikaupat, diri ta nagaampo ug nagapangaliyupo. Kinahanglan nga disente ang atong suoton na sinina kung musulod ta diiri. Tama! Simbahan. Kay abtik man kamo nga nakatubag sa akong mga pangutana, hatagan ko kamo og tulo ka bituon. Usa, duha, tulo. Karong si Manaha, ato makita ug mahatagan ug pagtagad ang mga maanindot nga butang sa atong palibot. Sama sa sanga, kahoy, ugat, dahon, bulak, panganod ug uban pa. Manganta usa kita. Dito sa mong bukid, daghan og bakilid, pagsidlak sa adlaw, bulak kay nigimaw, daghan og punuan nga pwedeng masilungan, kahoy, bulak, bato, makita ninyo dito, dali panganhimo sa bukid namo, aron malipay ta, grasya kanindot ba, dali panganhimo sa bukid namo, aron malipay ta, grasya kanindot ba. Sa kanta, unsa nga mga butang ang imong nadungog ug posible nga makita diri sa hulagway. Sa hulagway adunay bungtot, adlaw, panganod, bulak, kahoy o mga punuan, bato o guban pa. Maayo kay abdi kaayo mo nga nakakita. Nasayod ba kamo nga ang mga butang nga atong nakita kay adunay mga linya, color, forma ug tekstura. Tan-awa pananglitan ang usa ka punuan. Ang lawas niini mamahimong idibuho gamit ang duha ka tul-id nga linya. Aduna pud kini pakurba o pabalod-balod nga linya sa iyang mga ugat. Pakurba usab nga linya ang iyang mga dahon. Kuluran nato kini. Unsa ang kasagaran nga kolor sa dahon? Tama! Lunhaw! Sa English nga pinulungan, green ang tawag ni ini. Unsa ang kolor sa punuan? Tama! Tabunon o tsokolate. Sa English nga pinulungan, brown ang tawag ni ini. Unsa pod ang kolor sa iyang mga ugat? Tama! Tabunon o tsokolate gihapon.
Unsay tawag ani sa English nga pinulungan? Tama, brown. Kung imong gunitan ang lawas sa punuan, unsay imong naobserbahan? Hamis ba kini o sapnot? Tama, sapnot. Tungod kay ang tekstura niini kay dili hamis. Manganta kita. Ang M kay M, ang M kay M, naay tingog ang letra ang M kay M, ang A kay A, ang A kay A, naay tingog ang letra ang A kay A, ang T kay T, ang T kay T, naay tingog ang letra ang T kay T, ang Y kay Y, ang Y kay Y, naay tingog ang letra ang Y kay Y, ang O kay O, ang O kay O, naay tingog ang letra ang O kay O, ang S kay S, ang S kay S, naay tingog ang letra ang S kay S, ang U kay U, ang U kay U, naay tingog ang letra ang U kay U, ang K kay K, ang K kay K, naay tingog ang letra ang K kay K, ang I kay I, ang I kay I, naay tingog ang letra ang I kay I, ang N kay N, ang N kay N, naay tingog ang letra ang N kay N. Maukat to ang mga letra nga inyong natun-an kaniadtong mga niaging simana. Karon, aduna na pud tay makatunan nga bag-ong letra. Ang letra nga I. Ang letra I. Unsay ngalan ani nga letra? Tama. Kini ang letrang I. Adunay dako ug gamay nga letrang I. Kini ang dako nga letrang I. Kini ang gamay nga letrang I. Dako nga letrang I. Gamay nga letrang I. Adunay tingog ang letrang I. Ang tingog kay E. E. Kamu daw? Baliko nato. E. E. Maayo kaayo. Hatagan ta mo og tulo ka bituon. Usa, duha, tulo. Manganta na pud usab kita. Ang I kay E, ang I kay E, naay tingog ang letra ang I kay E, ang I kay E, ang I kay E, naay tingog ang letra ang I kay E. Adunay mga butang o pulong nga nagsugod sa letrang I. Mao kini ang mga butang o pulong. Atuang ilitot. X. X. Embudo. Embudo. Elepante. Elepante. Espada. Espada. Estante. Estante. Aeroplano. Aeroplano. Empanada. Empanada. Eskwelahan.
eskwelahan. Elsa. Elsa. Karon, atong tun-an kung unsaon pagsulat sa dako o gamay na letrang I. Atong tun-an ang pagsulat sa dako nga letrang I. Tan-awa og maayo. Sa inyong papel, linya nga patindog, pahigda, pahigda, pahigda. Usa pa. Linya nga patindog, pahigda, pahigda, pahigda. Karon, isulat nato sa hangin. Linya nga patindog, pahigda, pahigda, ug pahigda. Usa pa. Linya nga patindog, pahigda, pahigda, pahigda. Karon, atong tun-an ang pagsulat sa gamay na letrang I. Sa inyong papel, linya nga pahigda, kurba pataas, paubos. Karon, isulat nato sa hangin. Linya nga pahigda, kurba pataas, paubos. Atong timan-an nga ang gamay nga letrang I magsugod sa baglis nga pula. Maukad to ang letrang I. Hinumduman nato mga bata nga adunay mga maanindot na butang sa palibot sama sa sanga sa kahoy, dibuho sa ugat, dahon, kahoy, bulak, tanom, bundok, panganod ug uban pa. Ug kini angay natong tagaan og importansya. Makita kini tanan sa atong palibot sa balay, eskwelahan ug katilingban. Ang ika-11 nga letra sa sinubuanong Binisaya kay ang letrang I. Adunay daghan nga ngalan sa butang nga nagsugod sa letrang I. Sama sa elepante, ekis, empanada, espada, embudo, ug uban pa. Hinaot nga andam nakita mo tubag sa atong buluhaton alang sa kinaugalingong pagkat-on, alang sa ikatulong kwarter, ikatulong simana. Pangutana baya sa imong kauban sa balay kung aduna kay kalibog ug wala kaayo nga nasabtan ha? Sa makausap pa, ako si Teacher Ninya ang inyong magtutudlo karong adlaw. Ang tingtang